Oh, bugas. Unsa may okay na kay ni? Malipay na kaning bugas. Oh, nalipat ko ng bukas. Mga unsa ka na ka dugay nyo mahurot, no? Kaninga na. Dali ra, no? Pila ra na kadlaw konsumo. Dali rin Japon yung Lagi kay tuloy yung anak ba? Oh, tulo ka bukod ng Ano? anak. Pero importante dia nga moabot na nagpila sa kadlaw ba? Maka, di na mo maproblema bugas. Oh, Napa ba kay bugas karon wala na? wala na. Wala na timing kayo. Oh, wala na Japon. So timing gi kay nga nami dala. Oh, ay, Ba? kinainom dila. Ay, kinainom dila. Oh, so at least Salamat. na. Salamat, sir. So gawas anang bugas. Na pagin mi t-shirt dire. Ha? Na t-shirt. Kay di? Na. Sige daw suota daw isa pa lang, isa pa. Sapaw. Kani? Sige kay yarong. Na radyo kat palitan mi sa akong palitan mi sa akong Sige be. Isol of na, isol of. Ang t-shirt.